Maayong adlaw ug maayong hapon mga kaludino, mga ka-idol. Sayo ta nakauli karon gikan sa pagpanuroy og isda no, tungod kay naguba man ang atong unit. Nabalay ag chassis no, duha ka chassis na bali mo nang gidala sa nato sa siyap. Ug samtang gipaayo pa ang atong unit nga suroyanan natong isda. Karong hapon na mga ludi, naalang ko i-share no nga usa ka story o usa ka istorya bahin kini sa mga trabahador sa isa ka kumpanya nya. Kini nga istorya mga ka-idol no, dili ninyo ni masabtan ug dili ninyo humanon og tan-aw ang akong video nga gi-upload kayong adlaw no. Una sa tanaw, shout out sa tanan no, labi na sa tanang naghatag og higayon sa maong video nga akong i-upload yung adlaw no. Ako nang suddan ang akong istorya no mga ka-idol. Gamayng panahon lang sa pagtan-aw ug humana lang palihog kini nga video kay naa po ni pagtulon-an nga makuha no, kay kining akong istorya bahin po nis mga trabahador no. Naay usa ka kumpanya unya, kato nga kumpanya 100 sila kabuok nga trabahador o empleyado sa maong kumpanya. Unya katong higayuna naay bag-uhan nga usa ka empleyado nga hinganlan og Pedro. Nya kato si Pedro, ang iyang pagpanarbaho pangyod kanang diniyos o kinalaro ba nga wala siya iyang kauban nga maligsan or masakitan sa iyang buhat. Basta ang iyang ang gihimo trabaho lang, trabaho nga tinuuray og diniyos. Nya katong higayuna na nagdesisyon na ag maong tag-iya sa kumpanya nga mamili sila og kasaligan nga trabahante. Kasaligan nga trabahante sa ilang kumpanya nga maoy ilang himuog kining pialan sa mong kumpanya tungod kay mga idara na ag tag-iya sa mong kumpanya. Unya katong tag-iya sa mong kumpanya naniid-niid siya kung kinsa gyud toy mga buutan nga mga trabahador ug katubang matinud-anon og Dios nun nga trabahador nga way binuang nga trabaho. Unya di ay katong tungura ang iyang na siiran og iyang na gustuhan ang katong bag-o nga trabahador nga si Juan. Ang katong 99 ka mga trabahador wa siya kagusto tong tungura tungod kay naay mga anomalya nga gipanghimo. Pero wa pa siya mo desisyon nga mautong iyang himuon nga mamili siya og iyang kasaligan sa maong kumpanya. Gihimo lang niya og patanom no. Ang 100 ka empleyado iyang gitagaan og challenge. Gitagaan niya og tagsa-tagsa kaliso sa nangka. Nya katong gihatag niyang tagsa-tagsa kaliso sa nangka, mo'y gihatag niya sa tanan empleyado, giapod-apod og nagpatawag siya og quorum or meeting. Niingon siya nga tanan empleyado gipatawag ta mo karong adlaw tungod kay magdesisyon nami kay kung kinsay among himuon og among kasaligan, among pialan dinhi sa among kumpanya nga inyong gitrabahoan. Amo ning gipaagi og challenge sa usa ka liso. Sa usa ka liso nga challenge amo ning gipaagi. Kung kinsa gayud tong motorok nga liso sa nangka or gwapog tubo sa liso sa nangka, mautoy among pilion nga maoy kasaligan. Mautoy gihatag nga challenge sa among kumpanya. Di mao na. Gitagaan lang tagsa-tagsa. Paghatag nga tagsa-tagsa, apil na si Juan atong tungura. Di 100 kaliso di ag mga empleyado, mga trabahador, inaabya pa mga trabahador nga sip-sip sa amo aron lang mo taas ang ranggo ug mo asenso sa pwesto. Di man gyud na mawa basta empleyado tag kumpanya, di gyud na may tabo nang naay mga sip-sip. Pero kato si Juan, diniyos ito iyang pagtrabaho no. Shout out sa tanan no, sa tanang mga trabahante. Makuhaan ninyo pagtulunan di. Katong tungura gihatag na og mga liso, giapod-apod na sila. Nya niingon tong amo nila nga after 2 weeks dad-an na inyong liso nga gitanom dire sa kumpanya, kaya ako nang tan-awon kung kinsa toy lami og tubo, kung kinsa pud toy nga buhi. Kay didto mi mupili og kinsay kapialan sa maong kumpanya di. Wala na gatanom na sila, gatanom. Ang si Juan
tanom na sa lata gitisok ra na nya ang uban pod wa pod tulog unsa nila pagtanom basta importante nga pabuhion og dadon sa maong kumpanya kay tan-awon man sa amo kung nabuhi ba or lami bag tubo katong tungora kay agkang huwan niabot na lang og duha ka semana wa mangyapon moturok unya ang uban di ay nanurok kay ang uban pong empleyado na iwa ni turok pero gipangpulihan nila og liso nga gusto jud sila nga ilang liso nga nangka moturok jud inigdalay nas kumpanya kani abot na gud ang panahon nga duha ka semana di pag abot na sa duha ka semana gitigom na tanan ang maong mga liso sa nangka nya gibutangag mga pangalan pagbutangag mga pangalan di wa na nakakurom na sila niingon ang amo nila nga mao ni karong adlaw ang oras sa pagdesisyon kung kinsa among pilion o mamahimong kasaligan sa among kumpanya. Diri ninyo masaksihan kung kinsa ang among pilion usa ka ninyo na ay mapili. Gisurbi na ang tanan nilang mga tanom nga liso sa nangka. Usara ka liso ang wala motubo didto. Ang katurang liso kang Juan. Pero niingon ang amo nga mo desisyon nami kung kinsa ang pilion namo nga maoy mamahimong kasaligan sa among kumpanya. Way lain si Juan among pilion nga maoy kasaligan sa among kumpanya di nasyak ag kadaghanan, nasyak ag 99 ka empleyado. Niingon sila nga sir nga mang si Juan man ang imong gipili nga wa man na moturok ang iya samantalang amo tag-as kayog turok tangbok pa. Iniingon ang tag-iya sa maong kumpanya nga ang klarong pagkaistorya si Juan ang among gipili nga maoy kasaligan sa among kumpanya tungod kay siya matinud-anon. Kay klarong pagkaistorya, liso sa nangka nga gihatag nako ninyo, 100 ka liso sa nangka nga gihatag nako ninyo, dili na sila moturok, dili na sila motubo. Pero ang 99 ka liso inyong tagsa-tagsa nitubo. Kang Juan ray dili wala motubo, unsay buto sabot dana si Juan wala manglimbong ug wala niya ilisig liso nga gihatag niya namo nga dili mo turok. Ang inyong gipang ilisan di sa ato pa dili mo matinud-anon sa among kumpanya. Busa nakadesisyon mi nga si Juan gyud ang among pilion nga maoy kasaligan sa among kumpanya karong higayona kay siya nakita namo nga matinud-anon og Dios nun ang iyang pagpanerbisyo sa among kumpanya. Nasabtan ba ninyo? Moto akong istorya mga kahigala mga ka-idol. Katong istorya siguro makarelate to ang mga empleyado nga matinud-anon sa kumpanya na apoy makuha ang pagkatulunan adtong akong gi-share ninyo nga story kay kani nga istorya ako ra po ning napaminaw dugay-dugay na pong mga katuigan nya si Juan jud ang ilang napili nga maoy kasaligan sa kumpanya kay kita ang mga empleyado mga trabahador nga nanginabuhi ta sa mga tag-adlaw basta tinarong og diniyos lang na agyoy kalampusan ang atong pagpaningkamot. Siguro diri lang ko to ang akong video. Paki-like lang paki-share. Dako na kayo ng tabang para kanako isip usa ka small content creator. Daghang salamat ug amping kang tanan. God bless all. Bye-bye.